upat ka oras nga uwan kagahapon. Nagpabaha sa dakong bahin sa Subo. Detalye sa report sa Ronato kini pinagi sa pagpamati ni katrupang Almi Mata. Live report. Yes, halos upat ka oras nga kusog nga uwan ang mibundak sa Cebu City sa hapon sa Huwebes nga mo hinungdan sa pagbaha sa labing -16 ka lugar sa syudad. Sumala sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO, ang giladmon sa baha miabot gikan sa ubos sa tod hangtod sa dugana. Samtang sa ubang lugar, misaka ang tubig hangtod sa una o ikaduhang andana sa ilang mga balay. Pinakagrabe ang sitwasyon sa sitio Dakit, Barangay Guadalupe. Dinangayog evacuation ang mga residente human misaka ang baha hangtod sa level sa basketball ring. Nabahan usab ang tambisan sa Tisa, Sitio Sacred Heart sa Labangon, Villa Paluma, Bonifacio, Katipunan Street, Sabiliano, MJ Cuenco, Zapatera Elementary School ug mga bahin sa Inbacalso Avenue. Miabot usab sa hawak ang baha sa tubangan sa Imol, samtang daghang kadalanan nalakip ang Colon Street, Legazpi, Pidel Rosario ug dalan dool sa SM City Cebu ang nalubog sa tubig. Gawas sa baha, adunay mga pagdahili sa yuta sa Miramonte, Barangay Pitos nga nakababag sa katunga sa dalan. Samtang ibadagan sa Cebu City Government ang libreng bus ride sa mga ruta sa Bulacau, Guadalupe, Talamban ug Lahog aron matabangan ang mga na-stranded nga pasahero. Mga katropa, alang sa papahimsog sa panlawas, inom sa Thona Plus Gold, alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa, Almi Mata, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.